Mandawi City Mayor Jonas Cortez nanawagan nga di gihapon mulugak sa pagtuman sa tanang health protocol sa Mandawi. Taliwa kini sa natalang spike sa aktibong kaso sa COVID-19. Aniya ang report. Dili angayan nga mukumpiyansa ug maghingusog gihapon sa kampanya kontra COVID-19. Kini ang panawagan ni Mayor Jonas Cortez dihang nakigatubang sa mga residente kaganihang buntag. Gipakikitaan sa mayor sa gawas sa City Hall ang mga beneficiaries sa financial aid sa dakbayan nga nakapahimos sa medical ug burial assistance. Ang spike ni 2-digit ta. Mao na nga makita gid nato once gani mo kumpiyansa ang mga katawhan mubalik yun ang COVID, no? Sama sa nahitabo sa Germany, sa France, nga nag-lockdown sila balik. Matud sa mayor, ipabilin gihapon ang border checkpoints sa syudad. Gusto niya higpitan ang monitoring sa kabarangayan sa pagtuman sa mga health protocols ug pagbadlong sa mga makalapas niini sama sa dili pagsulob og face mask. Sa Mandawi di nato kuanan ang atong borders kundi atong ang implementation, no, sa Dakmayes Mandawi. Padayon gihapon ang atong coordination with the business sector, no, as well as the kaning mga barangays. Kagahapon, walay natala nga dugang kaso sa COVID-19 apan dunay tulo nga napuno nga recoveries. Sa pagkakaron, dunay 64 ka mga aktibong kaso sa Dakbayan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.